Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong gabi, kanatong tanano, kumusta? Hinaot na ata sa maayong panglawas no o kapiskay. O karon day no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili pa. Akong basahon ni naiduha nga nag-comment si Len Sebmin. Nagsunod jud ko aling dramaha, idol. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Len Sebmin. O kang Ami Alexander, nice dong. Thank you kayo sa pagpaminaw no. Always ninyo nga pagsunod sa mga sugilano no nga gikan sa aming drama. Salamat kayo no og sa tanan nga nagsunod aning drama ha. Shout out na yung tanan ang team mo pirmi kanunay. Salamat kayo og palihog ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo no kung na ako'y bagong i-upload nga mga drama og sumpay sa mga sugilanon. Og karon di ta maglanga no. Ang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Hinuwaman nga pangandoy, Part 5. Maglikay una ko ng butanga, aron matuman ko gidang akong pangandoy. Ako ra ba ng hinuwaman? Unsay hinuwaman? Sorry ha. Nadala nun kas akong kabuang na. Ngayong pagpaminaw sa Lex Pino. Honestly, Hazel, di pa ko gustong masamok ang akong pagtuon. Gusto di ko mamahimong professional. Dili man pagpakabuang kung mao na imong pangandoy. O tabangan ka na ko aron matuman mo ang maumong pangandoy. Ha? Unsaan ko nang pagtabang nga lagi ang dando ha? Through prayers? Hoy, tingali malimot ka diyang simba ha? Na, malimot ka ako nga hinimbam kay nanay. Tabi nagdomingo. Mabunalan ko. Magtinapol kong simba. Ikaw cute. Usahay, makabungtan na gani ko. Dungkon gigas Ginoo nga akong mga prayers. Milan? Nangutahan na lang ko ba? Kay kadaghan na tong nagsigig ampo niya. Iyagid ka tang madunggan aron matagan sa atong gipangayo. Doon na ba ihangyo nato sa tuwa sa langit na dili mo abot? Pero, dili lang kita muhunong sa pagkampo. Oh. Puangan ako eh. Kung madunggan kong nanay nga nagduda sa gahom sa Diyos, kasabaan di ko ato. Hala? Wa ka mahadlok, Hazel? Sa unsa? Dugay mga druntang nagsulti. Wa ka mahadlok nga madunggan tas imong umahan. Tingalig, gisakitan ka na gunit sa cellphone. Wa, uy! Bitaw, Milan. Dili lang ta magdugay ha. Pero tubog ko sa dayon ng akong tawag. Kay dili ba gyud ako ang tanang panahon. Okay, Hazel. Ako nang dadaon ang cellphone, bisag asa ko paingon. Ayaw ko kalimti ha. Di, uy. Ayaw una pagpangitag girlfriend ha. Sa ako nang gisulti ni mo, importante pa na ako nga kung pagtuon. O kinahanglan kong mamahimong professional. Oh, nagngisi man lagi ka. Nagkasulti na gid si Hazel na eh. Mao ba? Gimingaw da ka niya dong? Mingaw suboy. Buhaton ko na ang kwadro nga gitagana ko sa amo niyang panagkita ni Hazel. Ha? Kimo pa uli day siya? Di pa na eh. Oh, nga mingon man ka nga sa inyo unyang panagkita. Kung makahunaw na ba siya nga mupauli din eh. Aw, doon na di ko yung mahatag ni nga kwadros kaba-kaba. Unyag lae naghilig si Senyorita Hazel. Ha? Tuwa na good siyas Manila. Dili ka posible dong nga may laing nang makalipay niya. Malimot di siya na ako. Ingon na gid na. Anak, dili ba imo naman kung giingnan nga nadawat mo na ang kamatuoran nga managlahi ang inyong kalibutan ni Senyorita Hazel? Bitaw na isa. Oh, kinalang anaron mo na ang imong kaugalingon dong, nga wa na siya.
nga mahimong dili na mo magkita. Sakita sa. Maoy hatagig importansya ang imong pagtuon, anak. Mintras naa pa nimo ang scholarship, ayaw ginugbuhi idumilan. Hugti ginapagunit. Kay maoran ni makahatag og katumanan sa hinuwaman nimong pangandoy. Dali aras panahon, no? Walang hibaw Nahuman na ginato ang usa ka tuig sa college. Bitaw no? Og misamot ka kagwapa. Unsa ka diha? Kamaon mood ka mga arti. Bi, kinsa may ipagwapahan mo sa eskwelahan, ha? Ingna ko Sige, be. Uy! Tag-asar ba ng imong kuko? Masama yung kuko, imong kong kusion. Ang pulos mong ka binuang. Wa ka na tingali tawag ni senyorita, no? Ay, yanad ko na lang akong kaugalingon nga di magpaabot sa iyong tawag. Loy ba sab si Hazel? Kay mag-agad man sad siya nga malibre ang iyong panahon. Hadlok sad siya ang papa, no? Sa pagkakaroon nga nagtungha pa siya, angay siya mahadlok. Diyon niya siya gustuhan sa iyang amahan. Loy kay siya. Nagtamod ka lang gihapon sa iyang hangyo. Hangyo? Nga dili ka magpaton og girlfriend. Unahon ko una nga akong pagtuon. Gusto kong ma-professional. Doon ako'y surpresa ni mo, Hazel. Sorpresa? Dawata kini. Para unsa man Imo ka ng premyo. Yawi ka na sa bagong auto nga akong ihatag ni mo. Really? Doon kay bisag milyonaryo na kita, pero kay kumpiyansa. Naningkamot kag mayo sa imong pagtungha. Mao ka nang gipremyuhan ko ikaw. Thanks, pa. Thanks, iha. Magkamao ka mang mo drive, dili ba? Yes, pa. So, wa ka makinahanglan og driver. Mahimo kabayaan akong hatagan og driver. Ayaw na lang, pa. Makamaumang ko mo drive. Ako rin drive sa akong car. Mahimo ko bang makita ang akong new car? Mao kini ang imong new car. Wow! Really a brand new car? Ako pa? Dili ko gustong maawahi ka sa mga uso din sa Manila, iha. Salamat, pa. Kung mo-graduate ka na ikaw with high honors sa college, pasuruyon ka na ko bisag around the world tour pa. Huwag ko makinahanglan, anak, pa. Unsa? Unsa man na imong gusto? Nga mo bakasyon ko sa atong asyenda. Domilan, salamat kaayo anak. Ngawa ni mo pakyasa ang ako mga kahago. Third year college ka na dong. Pero padayon ang imo scholarship. Ikaw yung hinungdan sa akong pagpaninguha na nga makapadayon ko sa akong pag-eskwela. Di ba, giingnan ka man ako nga gusto kong ma-professional? Og dili kasab mahikawan sa akong paningkamot, Domilan. Antos guglakaw na paingon sa eskwelahan. Di lang ko maka-absent sa akong klase. Maog yun. Og dili sad ko mobatig ka kapoy anak sa pagpaningkamot. Aron bisag wa kay bayad sa eskwelahan, mahatagan tagyod kag pagkaon nga sustansyado. Utan na magyapoy atong sudan ay. Ay, nagmahay ka dong. Wow eh. Mauno na'y nakadugang sa kaigmat sa kong utok na. Sagde lang dong ha. Makakwarta gani ko. Palitan ti kag baboy aron makatilaw sa kag adobo. Tinawon eh. Lagi. Sagdi lang eh. Ma-professional gani ko. Ikaw mo unahon akong uban sa usa ka first class ng restaurant. Oh? Unsa? Wa ko magkumidya na. Ikaw yung unahon akong da sa usa ka first class nga restaurant. Aron makakaon tag lami.
Wow! Sunod tuig mo graduate na kita sa college. Bitaw, no? Dali ang laboy sa katuiga, no? Bitaw. Pero, walang gihapon ko uyab. Parehas din ang duha, no? Wala na tayo yab. Wa man ka manguyab. Imo magituman ang hangyo ni Senyorita Hazel nga dili ka maki-girlfriend. Di man kay gituman ko ang hangyo ni Hazel. Gituyo lang ako nga dili ko mahasulan ng uyab-uyab rin. Kay gusto lagi kong mahimong professional. Matuman gid nimo ang imong pangandoy, Milan. Nay! Nay! Asa ka, Nay? Nay! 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 Magkanto na kong Manila! Unsa? Usap ko sa napili nga maapil sa Easy Writing Contest nga himuon na sa Manila. Hala, unsa man na? Contest siya sa pagsuwat, Nay. Ug ang nagpasiug na ni mawang usa ka dakong publishing company nga nagbase sa Canada. Canada? Nay, ang mudaog ini nga maong contest. Dollar ang premium. Dollar? Ano, Nay? Dollar. Ug may kay gayunan pa nga mamahimong staff writer sa maong publishing company sa Canada. Dollar sa ang sildo? Dollar yun. La, makadaog ka anak. Ambot na ka, Nay. English na ba'y medium sa maong essay writing contest? English? English. Anya, makasugakod ka taon ng English dong. Paningwaon gina ko, Nay. Tabangi kong ampo. Ay, maglakaw ko nga, magluhod pa ingon sa altar sa simbahan dong. Aron lang yun, matabangan ti ka nga mahoy mo kadaog. Hinao, Nay. Bisag di pa ko makadaog. Dollar sa gihapon ang consolation prizes. Unsay consolation prize, God? Kinahanglan, ikaw gyud mo daog. Si Kata sa kunana. Saman di ay. Puslan man nga, iampo na ko ang imong kadaogan. Kana yung first prize ka. Ayaw, Nay, oy. Ayaw pala biingin mo pangandoy. Nang huwam lang raba ko si mong pangandoy. Basta dong, ikaw gyud maoy mo daog. Nang, naa si Milan sa inyo? To amanday ka rin. Biliban akong Milan nang, uy. Si Aray dili 4th year college nga naapil sa essay writing contest. Unsa day? Duha raman silang napilian nang. Ang usa kay 4th year college na, ug si Milan nga 3rd year college pa. Ugoy, kamao lang yun ang akong anak, day. Kamao yun na siya. Pero, in English na ba ko nagamiton, uy? Gibang anday kasi mong anak. Sumagod na itong pag-graduate na mo sa senior high. In English mong gito iyang speech dito. Day, tuod sa. Dako kayo nga akong paglaom nang. Nga kining maong contest, maoy makapadato ni Milan. Believe di kay ka na ako, Karen? Unsa man di ay. Usagot ka sa napili nga mo atog Manila, good. Hala? Ngano? Magkita din mo si Senyorita Hazel sa Manila. Tuod, no? Patuon di ko Manila. Tuara ba sa si Senyor Emilio? Nganong day kung tuwa si Senyor Emilio? Hindi man si Hazel ang tuyo sa pag-adto sa Manila rin. Unyag magkita mo dito? Dako ko no kayong Manila, uy. Busa, imposible kung magkita ang duha. Gawa sinoon kung ako siyang pangitaon dito. Unsa? Pero imposible gapon. Wa mo kong makatultol. Asa siyang nabita. Imposible gud kayong makita mi ni Hazel. Biliba gyud akong Milan nang, uy. Duha ra silang napili sa eskwelahan nga ipada sa Manila. Maulagi ka rin. Busa karon pa, tumanon ko gyud ang akong gisaad sa labang makagagahom. Nga maglakaw ko nga magluhod gikas pultahan sa simbahan, hangtod na gyud sa altar. Aron mahatagan siya kasayon sa contest nga iya karong giapilan. Dako gid kayo ning dungog sa among eskwelahan nang. Kung dunay usa nila nga modaog. Aw bisan ka ni consolation prize lang. Kay imagine gud nang,
Naapil ang among eskwelahan sa maong contest. Dako gyud kaayo ning dungog nako day Karen. Oy, kun modaog si Milan. Mao lagi. Bisa na lagi consolation prize lang madagan ni Milan nang. Garbo na gid kay na sa among eskwelahan. Imagine nang, gikan sa probinsya og publiko pagid nga eskwelahan ang gigikanan ni Milan. Ay, inaot nga dunggon sa Diyos ang akong pag-ampo. Nga hatagan niya higayon si Milan, nga ikapasigarbo ang iyang kakabus. Sagdi lang nang ilang. Mutabang na sa kog ampo nga magiyahan gid si Milan sa angay niyang buhaton. Aron mo lang poses sa iyang mga damgo. Ang ako lang yung gikahadlukan. Nga makita siya ni Senyor Emilio sa Manila. Ha? Ngano magkita man sila? Nga dili man si Senyorita Hisil ang iyang tuyo dito? Unsa itong kalibutan nang? Nga tuyoon gyud kay gayonan nga magkatagbo ang duha nila kada ni Senyorita Hazel sa Manila. Hazel, may lakaw niya kita. Kana sa amin na pa. Karong to, gi-imbitar ko Lance sa bago na kong investor. O gusto kong iuban ka. Murag, dili ko available karon pa. Unsa? Busy pa manggug ko nga nanguhag requirements. Aron maka-appeal ko sa usa ka contest. Contest? Usa ka essay writing contest pa. Oh. Gikinahanglan ba na sa kurso nga imong gikuha? Ngano? Sa kurso nga political science, gikinahanglan pa ba ng unsa ganito? Essay writing contest pa. Gikinahanglan na sa imong kurso? Wa, pero ang dungog pa, dili ka bayra dollars kung mudaog ko. Unsa man Milan? Andam na kasi mong pagikan sa Manila? Andam na ko, Karen. Wala ko'y dakong bag nga mahimong sudlan sa akong mga gamit. Kanang maleta? O bisag ko ng backpack lang gud. Pero dako aron masudang ako mga isulob dito sa Manila ba? Manghuam ta. Ha? O samta manghungom. Akong suwayan og hangyo sinoy butoy kon do na besed akong bag. Aron mo isudlan sa imong mga kinahanglanon. Di sab mahimong mamalit ko kay wala may kwartas nanay gud. Wow niya ko'y mabaon. Pero, di ba, shouldered man na sa eskwelahan ang inyong puyan dito sa Manila? O noon. Pero si Bako ba, makapatid ko dito, nanindag man eh. At sa may ako ibayad. Ikaw ba, pulos lang yung kabinuang, uy. Binuang lagi, pero posible mong ginang mahitabo. Dili, uy. Dili ka magsigig soroy dito, aron dili ka makapatid og nanindag man ni. Katawanan mang kamilan, uy. Ako lang ang gigitawa nga kung tensyon. Nga naman, nahadlok day ka? Aw, sa matag contest nga ingon ini, kinahanglan mo bati ka kadlok aron mapunan pang imong pagpaningkamot. Kung ipatigbabaw mo ang kumpiyansa, tingalig mahagba hinoon ka. Hinoon. Pero, dako kog pagsalig sa imong katakos, Milan. Ang tuwaragid sa langit mo ay makadecide kung angay ba ko sa ingon ining kadakong contest, Karen. Bag? Bisag backpack lang gud noy butoy kung doon na ka. Oh, wano ko'y backpack ka rin. Pero, doon ako'y malita. Maleta noy? Mas labing maayo hinuon kung maleta aron masud ang tanang gikinahanglan ni Milan. Kadtong Milan may mo gamit. O lagi noy. Moadto manggod siya sa Manila. Pero wa siya bag nga masudlan sa iyang mga gamit ba? Daan naman gutong maong malita ka rin. Pero, magamit gitong Milan. Akong tanawon noy. Kung hugaw gani, ako lang daw yung limpiyuhan. Yun na ra, kadiyos ha. Ako ipakita niyo mo ha. Uy! Kahumot kong naptalina ning imong bag, noy. Ako gibay lang giampingan ng maong bag ka rin ha. Klaro gid, noy. Kay na, giputos pa ginig plastic. Unyang ibabaw nga putos o sa kasako. Ambot nga nung ako na ipagamit ni Milan eh. Basta, pampingig maayo ni Milan ang maong malita ha. Di mo ka rin.
Gikan ng nibutoy nang. Ha? Kisang butoy? Kada kong nag-atiman sa bayasyenda nang. Ako magod siyang giduol o gipangutana kung doon na ba siya backpack. O kining malita mo iyang gipahuwam na ako. Nanimaho mang ganining napalina nang. Klaro gyud nga giampingan ig maayo. Butan dinas. Noy butoy ka rin, no? Iya kagong gipahuwam. Mao lagi. Pero nagtugon lagi siya nga kinahanglan nga imo ning ampingan og maayo. Gusto kong makita ka ng ginganlan ni mo butoy be, day ka rin. Nay. Milan, ikaw di ay na. Nganong imo mang gitutukag maayo kining malita, nay? Kuan. Nakadaig lang ko sa nagtipig ining maong malita dong. Nakadaig di kang naibutoy, nay. Gusto ka. Maayo ka isyang muamping. Nganom day, nay? Nakakita na di ka ining maong malita? Wow eh. Karon pa gani ko kakita ini. Pero, gusto gyud kong makakitaan ng ginganlan og butoy. Kinsam ka ni taga-probinsya na mo nga apil ni ining maong contest. Wasap na ako makuha ang mga ngani lada. Nag-ilis mo lagi ka? Maadto ko sa eskwelahan pa. Wa man ro'y klase. Wa lagi. Pero karon ko no mga ang ubang mga contestants nga moapil sa essay writing contest pa. Inyo silang sugaton? Dili uy. Pero karon may mag-meet. Nganong moapil pa man gyud ka, ana? Challenging ang maong contest pa. Kay magkulagway man ni kung unsa kanindot puy-an ang Pilipinas. Hazel, walang nindot po yan nga lugar. Ang states ra gyud. No pa. Diya gyud ka masayop. Nindot gyud puy-an ang Pilipinas kung tinuod kang usa ka Pilipino. Og kana mo ay akong ipagarbo sa ako unyang essay. Ihulagway ko nga usa gyud ka paraiso ang Pilipinas. Hayom, Hazel! Pa? Gidatagani ka dinis Manila. Aron dili mo sundon ang mga kinaiya dito sa probinsya. Unay mo kong supakon? Usa may ako supag? Ang akong giingon nga mas hindot yun puy-an ang states. Undang na niya ng giapila ni mong contest. Dili na mahimong mo back out pa ko pa. Ready na ang tanan. Unsa ba'y giapas mo sa maong contest? Ha? Ang premyo? Pa, dollar ang premyo. Ug may kahigayunan pa nga makatrabaho ko sa publishing firm kung makadaog ko. Nalimot ka ba? Nga doon naman tayo kaugalingong kumpanya? Sorry pa. Dili na ko mahimo mo back out. O kung nagkinahanglan ka nga mangayo kog pasaylo sa ako nasulti. Okay. Mangayo kog sorry ni mo. Pasaylo ako pa. Pero dili na mahimo musibo pa ko sa maong contest. Please? Nay, adto na mi. Pag-amping baya gyud sa imong biyahe dong ha. Ay kabala ka ni ana, nay. Karen. Umalis na nay sa pagpauli, ha? Ayaw na siya biyahe din, eh. Ayaw ka bala Kamilan. Dili na ko biyaan sinang ilang. Ayaw ko guna-huna anak. Ang imong kaugalingon mo ay amping gyud ha. Ayaw ba yagi pagutom dito? Ikaw sobnay, ha? Karen, ipalihog kong tanaw ni nanay, ha? Siya lang rabang usa sa mong payag. Ayaw lagi ka bala Kamilan. Mahimong ubanan ako sinang ilang sa iyang pagkatog sa inyo. Total, maulit naman sila si Papa og si Mama. Ay, lagi ko ninyo guna-huna oy. Ikaw, Milan, mo'y angay mag-amping dito sa Manila, dong. Ikaw rabi ang usa dito, ha? No, nanay sa buhay. Doon naman ko'y kaubanay ang usa ka contestant. Og among coaching staff. Nay, itawag na ko. Mga doon naman sa airport. Dong, pag-aksa ko dong, be. Pag-ampo, dong, ha? Pag-ampo, gyud. Nay, ako ng buhatan. Og iampo sa ko, nay, nga mulampos ko ining maong contest.
Nang, mamauli na ta. Ganiharang nakabiya ang gisakyan nilang Milan. Gimingaw man ko sa akong anak, uy. Ayaw padaog sa imong kamingaw nang ha. Konsortihon si Milan, mahimo ba si milyonaryo? Wa man ko mangandoy day nga mamilyonaryo ang akong anak. Mao'y akong giampo nga matuman lang ang iyang panikamot. Nang, dili pa kiyaso ni Milan ang imong gitinguha. Dali na. Ihatod di kas inyo. Ako nalay pauli ka rin. Mahago ka lang kung imong pagyud kong ihatod. Ako nalay pauli. Nang, gipasaad ba akong Milan nga dili ti ka pasagtan. Karon inig uli ni Mama. Ako siyang hangyoon nga ubanan ka una na ako sa inyo. Aron dulgan ka. Uy. Maobi na hangyo ni Milan, diba? Ayaw na lang, uy. Ayaw na lang kagua ang imong kaugalingon ka rin. Okay ra gyud nako kung ako rin matug sa amo. Dili lagi na mahimo, Nang. Basta, musugot ka ni si Mama nga ubanan taon na kasi mong pagkatug. Ubanan ka gyud nako. Kasakay na ko inig aeroplano. Unsa ka ako na kung tawagon si Hazel. O pahibaon nga mo sakay ron mig plane karon aron mag-abot mis Manila. Di na ko eh. Nalig tupad ni Hazel ang iyang amahan. Maamong na hinuon siya. Bahala na. Maghuwat langit ko nga si Hazel mo imanawag na ko. Ug ako gisultihan nga may giapilan kong contest. Mao nga naabot kog Manila. Nang ilang. Oh, Karen, niya man lagi ka. Gitugtan mo ko nila ni Mama nga ubanan ka nako sa pagkatuog dinis inyo. O gipadadaan ka ni Mama og sudan. Sus, naghago pa manggid ka, Karen. Uy, Sige lang, good nang good. Wa pa ba ako manihapon nang. Kay gusto na ko nga makigsaw ko nimo. Magsukad ka nang ha? Ay, salamat kaayo sa imong pagkamanggihon-ahonaon, Karen. Suod ba nimo ka ng ginganlag butoy, Karen? Oh, suod kayo nang. Nga naman di ay. Imo ba kong matabangan? Aron makita og maila-ila nako si butoy? May lain pa di ang mga but nga mga contestant sa essay writing contest. Og maasabuntag ko, no? Maila-ila na namo ang tanang mga contestants. Gikan sa Cebu ang nangabot karon, pero ugma pa namo maila-ila. Kinsa ka sila? Nganong interesado man kang makaila ni Noy Butoy nang? Ang kuan, nakadaig lang ko sa iyang ka mahuna-hunaon. Laliman ka, iyag yung gipahuwam og malita si Milan. Maayo gid no nagbatasan si Noy Butoy nang. Mo gani day nga gusto ko siyang mailhan. Dili baya lalim nga mopahuwam sa mga butang nga giampingan og maayo. Pero kanang giingon mong Noy Butoy, nakahimo gyud siya sa pagpahuwam sa butang nga iyag yung giampingan. Ay, na-intereste kang Noy Butoy nang tungod kay mipahuwam sig malita ni Milan? Oo, mao gyud na ka rin. May anay na ba ito si Noy Butoy nang? Kauban si Senyorita Hazel. Waday ka makakita niya? Oo, walagi wa. Sige nang, ako pa niyon si Noy Butoy aron imo siya magkita. Ayasad, oy. Ako may gusto nga makakita og makailahila niya. Kinahanglan nga ako gyud mo ay maghago. Muarto lang di kas bayas siya nang aron magkita og magkaila-ila mong duha. Ha? Sige ako na. an ka nang... Pero sige na lang nang. Ako na sultihan si Noy Butoy sa imong toyo, ha? Sige, salamat ka rin, ha? Pero dili tingali maayong muadto gyud ko sa bay asyenda. Kana lang maatol ba nga mo gawas ka na nga nagbutoy? Na, imposible gid na nang ilang. Naaraman ko na siya sa bay asyenda kay mangalit man nagpanawag si Senyor Emilio sa telepono.
Unya, mangita ni Noy Butoy. Ay, maubad di ay. Pero may higayon ra gyud day nga magkita og magkaila-ila may duha gawa sa bay asyenda. Ugma sa buntag, mailailan na mo ang tanang mga contestants. Dili kami mawawon. Murag kami rami tingali taga probinsya ini. Unsa ka no kung tawagan ako sa Hazel? Pero mahal ko eh. Tingali matimingan nga doon ni Hazel ang iyang amahan ba? Ako lang yung waton nga manawag siya. Uga ako di sultihan nga ni Angkos Manila. Excited ako nga makita ang tanang contestants. Kinsa ka ning taga Cebu nga kaniya pa lang nangapot. Ako nung tawagon si Milanpi. Ako siyang pahibaon nga dunay taga Cebu na na-appeal sa essay writing contest. May nanuktok sa pultahan. Hazel! Si Papa. Dalion kong tago nga akong cellphone. Panahon na tingali nga angay ka ng tudluan. Unsaon pag duma ang usa ka negosyo? Imo na ko saligan pa? Wa pa man ko magkahuman sa college. Mauman gani nga magsugod ka na sa pagkaton. Aron kung mo-graduate ka na, doon na ka na'y nakatunan. Okay ko, anak pa. Kung mo, mukuyog ka karon ako sa office. Karon? Oh, nganong nakugang ka man? Karon ang gusto ko. Mayan ang naa ang tanang department heads. Pa, may meeting ni sa contest nga akong giapilan. Huwag mo na lang ko magsugo. Pagkalit sige ra ng contest ninyo eh. Pa, ayaw lang good kasuko. Musugot na bitaw ko. Pero ugma na lang, ayaw lang sa aron. Kapit na gyud ko pulig paminaw anang giingon imong contest. Ay, salamat na lang. Nga wagin mamugo si Papa. Ni anak ko noong tanang mga contestants. Ako nang mailan ang taga Cebu. Lisod kong sumpay sa ilang isulti kay huwag ko makasabuta. Di lagi ko mubiya sa akong grupo. Nagani kay dana ko ang hinatag ni Hazel nga pants ug polo shirt. Marugid tao ni pambato na ko. Milan? Ay, misapit pa sa kungan. Daan pala gigid ko. Ikaw gid ni Milan. Hazel? Milan! Ay, misamot ang kagwapa. Hilong di ako eh. Lagi tinuod. Ay. Hala. Gigakos man di ay tikaw eh. Okay rin kay... Gagilibid ang magkita. Wa kami ngawan ako. Mingaw eh. Uli ka mo bawas gakos na ako. Mauwam ko. Pero, mas bagak ko so, di ba mo bawas na ko? Sabad da, oy. Imulong kong binuangan da. Diba, ngayon nangyari ka? Contestant man ko. Hala, parehas dito ang duha? Ha? Contestant ka? Dili deserving? Deserving ka, ayo, oy. Dali. Asan ka? Mag-snacks ta. Aron, magkasulti tag maayo. Ay, tingalig mo abot na rin ang in charge. Iniguman na lang nato, ha. Nagkang kitag pa nagsultihan. Anita nga, Oh,
Hazel, kibawi ka nga. Pobre ko, og di ko makabayad sa ingon ining lugar. Dinis Manila. Kay kiingnan di ka na ako nga ikay mo bayad. Sige na, order na. Aron dili ta magdugay din Ikalay order para na ko eh. Hindi ko kayo pa order. Okay. Ako'y order para nimo. Sus, ano ugon eh? Nga naman. Dagka na kayo kong nahimong kwadros ka ba? Para gito nimo. Tinuod? Bitaw, ano kung yun? Wamugod ko mahibaw nga magkita ta din di. Manawag unta ko nimo pero mahadlo ko nga nasa dool imong papa. Busa di lang gihapon ko nimo tubagon. Gusto sad ko manawag nimo. Pero busy man ko. Labi na gyud sa pag-abot ining maong contest. Abi nimo, nalipay kay ko nga may apel ka ini. Gipatawag man ko sa mong din. Og gi-offer nimo ang usa ka slot. Duha nga mong slot. Ako og ang graduating namo sa literature. Paninguha agad ha. Nga ikay mo daog. Nahadlok nun ko nga apil mo day ka. Pildi na kong daan ini. Dili ko gusto magpapildi ka ha. Kinahanglan nga punan mo ang imong paningkamot. Gusto kong ikay mo daog. Di ka maningkamot sab. Oh, maningkamot uy. This is my big challenge. Pero paninguha agyud nga ikay mo daog. And I know you can make it. I'm prepared. Pero nalumoy kong nakakita nimo. Kay bagyo ka, uy, kanas ako ni mo pagkatawa, uy. Bitaw, Milan, buhatagid ko tub sa imong mahimo nga mudaog ka. Kalimti nga imo kong kontra. Mauyinumdumi nga kitang duha mo inaninguha alang sa kadaugan nga ining contest nga atong giatubang. Anogon, uy? Oh, nganong anogon man rin? Wa ko'y cellphone parehas ni Milan. Makatawag unta ko niya aron mangumusta. Bitaw no? Labing siguro, busy na gid ron si Milan. Sayo kay kong misimba ganiha. Kinahanglan matabangan ko ang akong anak pagpangandam sa giatubang ron niyang contest. Sayo di kang nagmatanang no. Kay pagmata na ko, wa naman ka. Gituyo na ako nga mo sayo. Aron madungog yun sa tuwa sa langit ang akong pangaliya. Kung makadaog si Milanang, sigurado yun nga mahawas na mo sa inyong kalisod. Imagine, $1 ang premyo. Alang ragyod sa kabulahanan ni Milan ang akong giampo day ka rin. Kinahanglang matagamtam ni Milan ang mga katumanan sa akong pangandoy. Una, kumawa ng kalibutan na. Nang, may kahulugan ng imong gisulti, Nang. Dili angay ni Milan ang iya karong natilawang kalisod. Nang ilang? Usa sa akong giampo ka rin, nga mahatagan na gustisya ang pag-antos karon ni Milan. Oh, abit to na ko mukuyog gaya nagpaingon ako ron sa office. Sorry pa. Gipahibaw mi nga karong buntag. Magbunutay nami sa among suwaton nga theme. Let's say. Pa, sayo pa sa buntag. Iyayo mo guba ang akong mood karong buntaga, Hazel. Ako nagipahibaw ang akong mga staff. Nagkaroon ko ikaw ipaila kanila. O karon ka magsugod sa bag-o mong trabaho. As assistant chairman ng atong kompanya. Please, pa. Gituyo ko gani. Nga karon kang panahon na mangandam kay bakasyon. Inigabli sa school year, 4th year college ka na. Graduating. Busa kinahanglan ka na mangandam sa bago mo yung trabaho sa atong kompanya. Pa, promise. Humanining maong contest. Mo-focus na ko sa atong kompanya. Wa na'y oras.
Nga wa may oras. Nga ato maning kumpanya. Any vacant time na ako, mahimo na kong igahin sa atong kumpanya. Magduman ka gyud sa imong gusto? Please pa. Kinilang higayon na akong pangayoong pabor nimo. Human ining maong contest. Igahin ko na ang tanan kong panahon sa atong kumpanya. Please? Abi na kugwa ka makatultol na yung among gistihan. Mahimo kang dili na ako matultulan. Nadugay mo gud ka? Gilisod-lisod ko sa akong amahan. Oh. Di gud gani unta siya musugot nga motambong ko sa atong pagbunotay og theme. Naibaw na siya nga ni Agos Manila. Wow, uy. Unya nga nung wag man tugti niya nga man eh. Karon manggod ang iyang schedule nga moatubang nako sa iyang mga staff. Ug magsugod ako katuon sa pasikot-sikot sa among kompanya. Oh, mau ba? Pero dili ko ikaw mahimong pakyason. Ingon ko na ka importante sa imong schedule. Yes, Milan. I feel honored. Bisag, dili ang yan. Nganong di gud angayan? Unsa man, dili ka tao nga kinahanglang respetuhan? Kung unsa may akong gisaat nimo? Pobre ra baya ko. Unya kay amigo man ta. Dali na. Wabaya ko mamahaw sa amo. Ha? Nagdali-dali lagi ko. Nagunaw na asab ko nimo. Ay, dali na, mamahaw na ta. Ay, ala, midunga na hinuon ko sa akong mga kauban kay abi man ako di ka mo ni. Ay, may kaon na di ay ka? Oo, abi lagi na akong di ka mo ni. Nalipay ka ni nga ni ka. Nga, di lang yung ka mangitag rason aron magkasahot ang duha. Ayaw lagod ka sugo. Huwag mong kukumasok ko. Nahiubos lang. Ay, lagi ubos. Di ba yun ko gusto nga may ubos ka na ko? Sige. Ako na sultihan ng akong mga kauban nga adto na kami makita sa hall. Imo kong ubanan? Unsa man day? Di ko gustong nahiubos ka na ko. Kadiyot ra ko ha? Ni Anata. Hazel, kining... way laing kananan nga pwede na itong matuan. Nga naman? Mura di ko ang ngayon nga mutunog ining dipita. Sus, naanasad ka anak. Tinawal bitaw. Mauwa ko muso din eh. Kining way pareha sa lungsod nga mahimo na itong kasudlan. Kinahanglan nga mag-anad-anad ka ini mga lugar, Milan. Ha? Ano man? Unsay atong kalibutan. Kung ikay mo daog sa first prize, kada kong kwarta nga imong madaog mapausab na nimo ang inyong bahay. O may auto ka na sab nga imong kadriban. Sus palayo. Ganun lang urusman ka. Miingon pa yung kang palayo. Di ka gusto mo daog? Gusto ko ayo eh. Pero di langit ko mangandoy anak kay ngaling. Mabuang niya ko kung di madayon mo. Katuanan gid kay ka, oy. Sige na, oy. Abli na ng pultahan doon ni mo. Di lang yun ta din, Hazel. Di kong busog din, kay murmag kanang naglabi ang akong kahadlok. Usa may mukadlukan, uy nga. Dili man ikay akong pabayron. Simba ko, kuan, may dadong bisita sa papa ni mo din yung debita ba? O saan ka ko niya kung iya kong makita? Ha? Muna, sige na, Hazel. Di lang ta din Di lagi ko mabusog kay maglabi nga akong kahadlok. Oh, may auto nga pag-umisod. Mambiyak ta din Og sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Hinuwaman nga pangandoy. O palihog na ikono og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.